Kung papilion mo nga himuon mong reyna or queen, hay may imong pilion nga mahimo kang queen of the universe or queen of heaven and earth. Klaro ha? Queen of the universe or Miss Universe, niya mahimo kang queen of heaven and earth. Asa na imong pilion? Heaven and earth. Kana kay taas kay ranggo kana gong universe din hiragod na sa earth. Ana. Pero heaven of earth, kataas anang ranggoha. Nakuha ni Maria ang kinatasan na ranggo or honor as queen. Heaven and earth yun. Unsaon man pagpili ang Miss Universe, bata pa lang ang mga babae nga gikuan gi-destined for that competition, bata pa lang tudluan na sila unsaon pagka Miss Universe. Ang ilang mind, ang ilang linatan, ilang lawas, tanan gitrain gina. Unsaon man sad pagkahimong Queen of Heaven and Earth, bata pa lang tudluan na pud na siya. Muna si Maria, diri pa lang sa tiyan sa iyang inahan, awa na, gitudloan na sa Ginoo daan, gi-prepare na sa Ginoong daan. Ang problema na lang, kung maka-sustenir ba si Maria sa training. Nakasustenir wa? Sustenir sa training, aron mahimong Queen of Heaven and Earth. Muna, imong anak, o imong trinihon nga mahimong Miss Universe, ang question sa diha, makasustenir ba siya sa training? Di gani kasustenir, dili gina mahimong Miss Universe. Pero makasustenir, musunod gina ni sa atong duha ka Miss Universe. Si limot man ko ato, words back o sige na lang, wa kay ko ma-particular anak, kay ko adept anak. Sige lang, basta na atay duha nga nahimong Miss Universe karong bag-o pa lang mga tuig. Nga naman, gitrain sila maayo, nakasustener sila sa training. Pero unsa may kalainan sa duha ka trainings, ang kang Maria, ang training is spiritual. Ang ato dinhi is physical. Physical. Mao na nga ang kang Maria nga training aron siya mahimong Queen of Heaven and Earth, ang iyang kalag mo iyang gipagwapa og maayo. Ang iyang kalag mo iyang gilimpyo og maayo nga flawless kaayo, no? Ang figure sa iyang kalag hastag mga anghel maibog sa iyang kalag. Ang mga angels nga hinimos Ginoo nga taas kay grando sa Manila ni Gabriel, ni Michael, Rafael, hasta pangyawa, ibog kay siya sa kalag ni Maria. Purti ganyang pangulitaw ni Maria, aron lang yun, maangko niya si Maria. Purti yung gwapahang Maria. Hasta ang Espiritu Santo, hasta ang God the Father, purti yung ibuga. Kinsa man gyud nakaangko ni Maria. Ang Holy Spirit maro kay tanan gipabuntisan si Maria. So, kanusa ka kapabuntis ang ginana, no? Pinaka-pure, pinaka-virgin, pinaka-gwapa ang iyang kalagbab. Ang langit lagi og yutang, naibog niya, gailog og mayo. Na. Nya, dunay nakalabaw niya. Ang nakanindot aning pagka-Queen of Heaven and Earth nga nakuha ni Maria, kay ang tanan pwedeng maawardan kung makapasar sa training. Kaning atong Miss Universe, usara gyud tagpila na kabukuan, contestants ana. Tag 100 kapin, no? 100 kapin. Usara gyud maawardan. Bisag silang tanan nakapasar pas training na nalampos kinilang katapusang minuto,
sa ilang kaning pagpaso-paso dito og training, usa ra gyud ma-awardan. Pero kaning training sa pagka Queen of Heaven and Earth nga giapila ni Maria, nga siya mo'y unang nakakuha sa premyo, kitang tanan pwede tang mahimong Queen of Heaven and Earth basta makapasar lang tas training. Wala siya. Yan, gusto mo apil? Uy, apil mo eh. Sagdi lang, wa may giagad aning naong. Kaning akong naong, di man sa gini kapasar, samot na nang Kung naong, ganyan, di man ni physical, kamong mga dagko na kayo mga bilbil diha. Don't worry, wala kinahanglan magsumba-sumba pa ka, mag-training-training, mag-diet-diet pa ka diha. May magani magsigi kag kaon aron mamatay ka dayon. Ang importante di ay karon panindotay ni skalag. Panindotay skalag ba? Sa unang pagbasa nato, giingon diri pag hisgot nga makakita og bag-ong kahayag ang kalibutan nga gingit-ngitan kay mataw alang kaninyo ang usa ka bata nga mahimong hari ug mahimo siyang tighatag sa mga grasya, counselor sa patunguban, king, kinsa maning bataa, mao si Jesus. Mao si Jesus. Asa man siya magpakataw? Adto sa babae nga nakapasar sa training. Dito siya nagpakatao ni Maria. Nakapasar mas training. Sa ato pa di ay, ang unag yung mahitabo nato dinhis kalibutan, kung makapasar na tas training, mahimo na tang kahayag sa kalibutan. Di ba? Naingon si Jesus, you are the light of the world. Yang anong mahimo man tang light of the world? Mahimo tang inspirasyon sa katawhan. Di ka mo karon? Gusto mong mahimong inspirasyon sa inyong pamilya or perspiration? Asa man yung gusto? Inspiration o perspiration? Inspiration. Kamong mga asawa, naka-inspired ba mo sa inyong bana? Kung magsigi kag yaw-yaw, maka-inspired pa ka sa imong bana. Magsigi kag text, asa na ka? Maka-inspired pa ka. Oy, dili. Magsigi kag kahadlok aning COVID, maka-inspired pa ka. Oy, makadugang lang ka sa kabalaka, labi nagdiyot-diyot na kanong, alcohol. Mga mask diha niya, ratol yung kay kastanan. Oy, gadala kag ratol sa kalibutan. Relax. Haron magdungan tag kamatay. Relax. Inaukir gid nang mamatay kay tuay heaven. Okay ra gid nagmamatay kay ni pasar man kas trading dinhi, musaka ra gid tag langit. O, di ba? Mama mo klaro. Ang kahadlok. Nagoy ako sobra na sa gidaghanon sa akong tudlo sa kamot og sa tiil ang nagsigig patambag nako unsay buhaton kay naratol na gyud kay siya aning COVID. Hadlok gid siyang mamatay. Naku, please, relax. Pariha ratang duha, mga matay. So, ikalay una pa din ako. Huwag ako'y mag-unawa na sa imumisa ni mo. Ikalay una. Listen, sige, ako imong paunahon. Ikay una. Ako pa kang hilugan. Ako pa kang misahan. Libre. Donation ra. Love offering. Hadlok gitang mamatay. Si Mother Mary, di gyud mahadlok mamatay. O di sad siya mahadlok ng iyang mahal sa kinabuhi, mga matay sama ni Jesus. Nga naman, tungod kay, klaro kay niya, tuay sunod. Mautoy importante ang sunod. Ug ang akong kalag na akong gipagwapa, na akong gipahilti, na akong gilimpyuhan, di gid ni mamatay. And that is perfect faith. Gimagnify ni Mother Mary ang perfect faith. Maunang grabe kay siya ka-relax. Nasuko bagos Mother Mary sa dihang ang iyang anak gibitay sa cross nya diha siya sa tiilan. Nasuko oy. Kamo inyong anak bitayon mo sa inyong silingan, masuko mo dili. Oy, bisagikan pa mo simbahan, suko mo. Ako, masuko kog bitayon ang sakristan, mupakpak ko. Ano?
Kung bitayon ang sekretary, ato sa ningon ahon-ahon ha. Ay, dali kita mag-uol. Kay nagtuota nga kanina'y katapusan. Faith tells us there is heaven. And you can still enjoy in eternity. Hadlok man ka na. Niya ang sunod, nga mahitabo, si Maria nahimong modelo sa obedience to God's will. Perfect obedience. Pareha bitawan ang mo training sa Miss Universe. Binuangan lang yun na sila. Hubu-hubuan. Ano ba? Nindot ra ba sa tanaw? Niya palakaw-lakawon, videohan, i-upload sa YouTube, tanaw sang pare. Abot sila Brad Titing, di ba tanaw, no? Ako, tanaw ko na usahayan. Gibinuangan lang iba. So, hubuan ka? Kamo, hubuan mo, sugot mo. Ha? Ako mong palakaw-lakawon dire. Pero ang kanang mga Miss Universe, murag yun in taon sila o kanang mga, sana, grabe ilang submission. Hubo, kana na lang gamay tapot diri, kiay-kiay, ana, bantang-bantang sa kamera, tuyok naman, ana. Sunod lagi sila, sunod. Si Maria sad, bisag unsay isultis Ginoo, sunod. I am the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. So lugoon ako sa Dios, matuman unta din hikanako ang imong pulong. Kamo, kinsa inyong sundon, kanang mupahubo ninyo dinis kalibutan o kanang muhubo sa inyong mga posesyon sa kalibutan? Mamamumting og wa sa mo kasabot. Kinsa may inyong sundon ba kanang hubuan mo sa inyong sinina dinis kalibutan aron makita kunuhay ang imong flawless nga body, aron mak-declare kag queen, or kana bang mutudlo nimo pagbiya sa tanang nindot dinhis kalibutan aron maangkon ang langitnong gingharian? Kinsa man? Katong mutudlo para mubiya mo sa kalibutan o katong maghubo ra mo diri sa kalibutan, mag short dayon, pakita-kita dahil puson. Di gud mo minlok og tan-aw kami, ladok laway. Kana inyong gusto, kana inyong sundon, kanang magsigig tudlo nyo kolorin ng buhok, mo na inyong sundon, kanang siging kiskis anang kilay, sunod mo ana. O kadtong niingon, ayaw kulori imong buhok, dawata ang imong naong, dawata ang imong kahintang, ayaw pagreklamo hangtod ka mamatay, kay kabubuto nas Ginoo. Kung ari mo mupili sa gipili ni Maria, kitang tanan mulingkod sa tag mga trono dito sa langit. Gani, hasta gani si Mother Teresa nahimo na rong Queen in Heaven. Nasa siya trono, ug ato siyang gihatagag trono sa kalibutan. Si San Vicente Ferrer nahimo na sang Queen or King in Heaven. Naa na sad siya trono. Si San Roque, sila si Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz. Nanay mga trono dito. Kay ang heaven is a kingdom of everybody. Gusto mong mahimong king and queen? Hala, sunda ang training nga giagian ni Maria. Obey God perfectly. Refuse the world courageously. Manindog na ta.